everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Hello guys and welcome back to my channel. Nanglaag mi karon sa amo ang silingan kay singan danahang arkaburing dato sa amo so walang magawa, so we strolling in the street. So nag-strolling mi ja kauban da rin mga gwapa na mga kaubanan kana si Lumod tara Rachel arang gwapa ha opak kana muna si Jay asindira nga muna asindira dari sa kuan kugtong kamusta na mamong tanan guys? Agong tingog kay murag hapit na mo saop kay ingani man mga virgin. So hapit na mo saop agong wako kabaw nga nung naingani ni akong tingog. Buto nga natingara ko nga naingani kay ingani man kuno ni mga gwapa. So nindot ka adto diri ila guys kay ngano tanawa. Nata sa ilawom sa kakahudyan unja grabe ka bugnaw ka adyo unja awana ilawom sa mangga bugnaw ka adyo muhapit sa tadaris ilahang ko ang tanawa muhapit sa tanawa muhapit sa tadaring magamay kay nindot ka adyo kay arka bugnaw makapalami kuno ni sa og tiil makapaunsa ni malami ko mong tiil mawa ang kugang so nanghunaw sa mi guys nanghunaw sa mi diyan lami gayon ta iligo ba pero manglabas siya ang tubig danhi ang jara dani sila mo inom kuno sila mo inom na pero mas lami na ni ka sa tunggo no di ba? Diyan lami manglaba kay isawsaw ra wasi na arang tugnawa ka adyo guys murag na asa kana na ay kanang langob bitaw nga grabe ko pahasama ana yes kana kasama pud ay aglum hoy ligo na lumod kay so manghunaw sa mis among tiil kay amawan dalipdik sa among mga bilat na ilaha mga ko ana diha din sila magkaos danhi. Grabe ilang tubig tubig is life during the pita guys araw. Baka naman lapas sila di. Jordan hina sila magdadak sa ilaha mga nindot ka adyo. Hani man ni tabang ni day or parat? Ang ato pikas tabang pud to. Sa dagat sa Pilipinas. Ano ba? Para sa'yo na tag-ilaban, no? Pero siya tag-ilaban. Kanang didi sa muparat ani day? Muparat sa og dagat. Uy mga kasili anang dapita. Uy mga kasili. Wala mo lagawas? Uy kanang magawas nga has, kanang day nga has man na. Nigawas man sa diyang lungga. Gawasan ka ba? Buyag. So maura to guys, adto na mi kay maraga sakit ang mga pamilat.
Wala lang ako pa. Hindi na makakalingkod. Sibok. Tungas lagi na ato ka man lukar ka pareng marilok ka. Ya ka man kaya kita. Kalera. Marilok dire. Ngai mo ta. Anak-anak lagi ko ba. Nagkatawa magaling ko amot lang. Dara kay makulong na ako ganito. Ina na to pa na ko. Nakungas mo din. Basta 125, betul nga. Imot ko alam may driver, iba gadi nga siya manukat. Ipakita mo ang mga kuhan ko, ang mga mountain. Ipakita ang mga tsuka. Kaya ako nakasteti mo na. Ako na itagag yung cellphone ron. Nag-vlog ito po kaday. Pag-video. Bawo ni si Jaga. Abot din siya sa ibis. Huwag dyan na pa doon uli. Ligtad ni. Ito pa doon. Uli. Nag-load ko para uli. Live. Live. Hindi nga ito. Papatay na. Doon sa mga. Bis ang masih nagkacang-kacang si Marino. Dato lagi ka na kuan ni marik ni kuan. Maria. Nga mo kacang-kacang mo po. Ano sa kabaw nga first time pa niya ni ari kuan ba pangpan uban ho nuroy. Isa kanya si Niri ug si kuan si Kulot. Enggak. Nauna man ko dira ko lagi ga ga